Inita ron ay. Nar, may snack na nar. Ay, kita sa Sidro ay. Init kaya ito tag Julius. Ngaon na dito. Dahil igliko ni mo na diya. Naman ko yung 13 diri. Kailan man mo diya? 11. 12, 13, sakto ra. Boss, asa mo, boss? Sakay mo, boss. Sikat, boss. Dok, kugihan na yun ng amigo. Ay, sakay mo, boss. Maglakaw lang pa siya. Wala, Ano tarap rin, Julius? dito Ha? Wala may kapliti. Eh, 11 ra yung porta niya, 12. Lista na sa dahan. Lakaw lang pa siya. Kakabog yun, Gigi. Mo ganing wata ni sakay kay bisakay ta pliti ta tay ka soft drink. Na may hughog dito. Hug nga juice ba ana nimo. Na day juice saka what oh, 3 spot. Ay 3 nga juice oy. Bago na ron. Wala ikaw. Boss, kini, boss. Siyara ni mo sakay. Ano, under na, na. Di na nila Pakita tayo ko, bro. Gagawin mo tulo. Mahal-mahal na kay gasolina na ikaw na nga. Koyog na lang are. Nalay ko do sila eh. Ako mag-referee taro taon. Kasi namoy do sila. Lapokus ba na oy? Di ako nagdali. Boss, siyara kini. Siyara di mo musta kaya ano na? Kuya na yung amigo. Ano mo pagdugal-dugal? Ano pagdugal ito na? Ay, kwarta boss. Ay, do sila layaw kwarta boss. Okay na, okay na! Libre mo na kalambro. Okay na, tara! Sige, Okay na!